karon, pre? Lagi pre, unsa may lindit itagay na to karon pre? Nay mas maayo ani mo say. Ganahan mo mainom nga way gasto. Gano, unsa na maboy plano nimo boss? Watch and learn na boss. Ako'y bahala na. Sa tama niya ay. Kita ka din. Sunda ko. Ayo. Oh. Saman. Tay ko lapo dia. Una ha. Pila ko lapo. 73. Hoy! Run. Hoy! Ang bayan na noob! Hoy! Ang bayan na noob! A few moments later. Boss! Shout out na boss! Ganabus, ganabus. Liba na kunin mo, boss. Kasi ito gaya na, supsupan na boss. Brad, kumusta naman diha? Hinay-hinay lang taog kabuot sa atong mga pangandoy sa kinabuhi. Ayaw lang kalimti, Brad. Huwag layo nga mo sa taas ka kukog. Kung asa man kang kalimutan, tapit karon, Brad. Stikol ra ka diha. Brad, bisag panagsa na lang ta magkita. Ang atong tambayan ang tugay ng naguba. Kay ba kung gimingaw ka, makapaminaw sa mga hilak kung maguol na. Kada gabi nga na atas sa kalsada, pag-amutay na para lang makatagay ta. Dili makalimtan ang barkada, kaya rang lingaw akong mag-uubanta. Akong kabarkada, igsuon amigo, panaghigala ay nato dili mabago. Bisan pa man og lagyo, kuhon magkahinagbo. Way sayang nga oras, tanan solito nato. O parain mo haning nga tagay amigo. Ato nang paspasan ng libot sa baso. Idadra nato ang magbag-o, pero mga buot ambot lang kahanin nyo. Bisan pa nang sana lang ta makita ang atong tambayan ang dugay ng naguba. Kay ba kung gimingaw ka, makapaminaw sa Luwi sa tong amigo, boss, ay. kung maguol na. Kada gabi nga na atas sa kalsada, patak-patak na para lang makatagay ta. Dili makalimtan ang barkada, kaya rang lingaw akong mag-ubanta.